Ayusa paksit na pong danggit niya ising-isi sa tong pagpano. Grabe gyud pagkaayusa magayang-hayang rang danggit. Porting pagkapabura pa manaon. Nindot kita naon ang danggit magpayun-uyon ras bato. Makasuwa gyud ka og mano. Mag-urong ra gyud na ang danggit niya ising-isi basta gabi eh. Di gyud na mahitabong di maigo porting pagkadulita. Ug nakapag sa tagdabugok nga porting pagkadakua. Di matabas-tabas grabe pagkaayusa. Sulbad gyud atong tukbononon. Ug pagsilang sayo sa adlaw, pikhan dayon atong kuha sa sinul Andre sa daplin. Pikhan din nato na sa pagisal sa tong kasag. Birahan po nato na sa pagtuwa atong tabugok ug danggit niya ising-isi. Asos porting pagkaayusa sa tong pamahaw. Grabe pagkalamiya higupon sabaw sa tabugok. Naglasalasa, tamis-tamis isog sabaw. Nakatukob na putag mga labas. Porting pagkaayos sa tinukbanay sa mga singgaw. Way mga gana, purmag mga lunos. Wanay dagang pasuntayag, alahos. Di na pod, sugdan na nato. Nakatunob ng usa ka singgaw daog danggit. Apaksit largo. Og dire nakapagtag panahon. Birahan dayon tanas pamugas nga pagkatira. Asos, di po ni matabas-tabas bugao nga, grabe idlasa. Nagtuoti nga isag di madakpan. Ada, kisi-kisi ka lagi. Adi ara nakapag nagdanggit ang usa ka singgaw. Gibirahan na nas pagsikop, paniguro kayo. Kisi-kisi oy. Agods, porting pagkaayusa, isiptin na largo da sa sulanan. Napunta dahil mga kaubang singgaw nano na may pahubas. Kay nakapagmantag kasag alaras ni. Kisi-kisi. Lambay. Kutob sa makitaan, di apay gyud nakitaan lain ang usa ka singgaw nga lambay. Isodan da sa sudlanan largo. Kay namay nagpakita-kita nga kasag sa tuwa. Wa na dagang pasundayag, isikop na sa usa ka singgaw na largo mo tipak na nigbahaw. Isodan na largo sa balde. Kana goods. Di na poy kasag na pahupo sa lusay. Matik ipunit na largo sa usa ka singgaw. Isod largo sa sudlanan. Daog, paksit na atong bahaw aning kasag. Manikop usa tag kasag. May na lang ni puno-puno sa tong tukbonon. Ari usa ta des kinadaplinan mangita usa tag kasag. Diara nakapagang usa ka singgaw og do ka bukasag nya nay usa ka bukatambak. Agiuna na sa usa ka singgaw ang isda sa pagsikop. Unya na ng kasag kaning isda tong siguroon. Ayay nakabantay ang kasago miloblob. Nagtuo tingalig makatakas. Giboldo sa usa ka singgaw. Kuha ka lagi. Dako-dako na biya kasaga pangitaon puta tong usa. Gods kuha ka lagi wag gyud nakadagan. Porting pagkaayo sa kay naman tay nakita niya kasag nagungong sa bato. Wa na dagang pasundayag ibinata na sa usa ka singgaw das pana largo. Pikhatan is pagpana para di gyud makapasok. Asos paksit, asos losbo ang kasag. Grabe pamugasa sa usa ka singgaw makadagtira gidulitan. Di pa gyud usa ka singgaw ngo nakasungkit og dakong kasag. Matik isudan da sa sudlanan largo mo tipak nga nagbahaw. Daog ubay-ubay natong nakuhang kasag. Diara nakapagtag danggit nya ising-isi na gayang-hayang. Pikhan dayon tana. Di matabas-tabas wag gyud katakas. Pamugas kayo nga pagkasungkit. Daog isiptin na largo sa tong sudlanan. Diara nakapag na sa tagkasag nga nagpakoy-kahoy sa bato. Dagan. Asos paksit nagtutingig di maigo. Tulo ka bukuha sa sungkit. Di gyud makadagan. Iso na din nas balde largo. Kana goods libre nang tukbununo na to ani. Og diri nakapagputag kapinan. Porte put pagkaayo sa isagulan ni sa tinuwa. Kapinan. Tambok kayo ba dagko kay kunod. Iso na nas balde largo. Nakapunit na pung usa ka singgaw og kasag. Goods kayo may nalang ni puno-puno sa tong kuha. Makasuwa ra gyud ya basta magkugil lang kag suroy og pano. Og diring dapita porting pagkaayo sa nakapag gyud dako kay tabugok. Gamay, lord. Asos grabe porting dakuha gigrasyahan jud ta. Paksit lubog-lubog yung sabaw ani. Nasugatan jud nato nagpungko. Laay ba? Paano na ang gawin ba? Ligitan. Panga, bali. Asos porting pagkaayusa sulbad ang jud atong tukbononon ani. Ato na dang siguro tiklo daan basig iguli nato wala na sa tong sudlanan. Daog di nakabaw mo langoy nasakpan sa mga singgaw. Isipti na dayon na diha sa tong sudlanan. Maglubog-lubog yung sabaw ani. Nakapagsa ng usa ka singgaw di og tama. Nagpauyon-uyon pas bato, nagkumupladge. Nagtuo tingig di makitaan sa mga singgaw. Dako-dako na nga bahaw ang tipakon ani. Isodan na largo sa sudlanan. Daog insured natong tukbononon. Nakapagsa tag isda diri nga nagpauyon-uyon na sa samo. Mo na siya buntogon. Gikaka na nas usa ka singgaw largo siyang armas. Pikhan ta og siguro dako-dako baya. Kisi-kisi. Asos porting ayosa wag gyud lang alang og tira. Ano pa nandis ko ano? Buntog ba? Grabe gyud din daw ta panahon na ning isda magabi mag-urong ra. Kapag nasa tagbuntog og balik nagpasalupit pa sa samo para dili makitaan. Wa na dagang pasundayag ato na nang pikhan. Asos tolin pas alas 4 mo dagan pero dili tangan mabalaka kay napay usa sa kilid. Grabe makadagpahipio di gyud maklaro hapit. Asos paksit wag gyud kadagan. Magpatukob gyud siya. Siguro na. Sige na guys. Di jud mahitabong di maigo, grabe pagkadulita. Isodan largo sa tong sudlanan. Diara nakapag na sa tagbuntogon, dako-dako baya. Porting pagkaayusan din diring dapita pagkadaghan nagbuntogon. Giplastaran na nas usa ka singgaw largo kay ato na ning pikhan. Asos sipyat yung pagkatira pero di tangay mablaka kami urong sa kilid. Magpatukob yun siguro ni siya. Gikaka na nagbalik sa usa ka singgaw sing armas. Pikhan ta nagbalik.
Grabe unsa man to wakadot atong pana. Gahi tingay tog lawas nga pagkabuntogon. Pero porting pagkaayosa nakit-an yun natong balik. Pahipi jud pag-ayo. Giukoy na nas usa ka singgawng dalargo. Pangkatulong nga tira. Syaro. Grabe igmata isda di na po nakita na sa natong balik. Gihasol-hasol ra gyud tani isda ba. Pangkaupat nga tira, syaro. Birahan na natos pamugas nga pagkatira. Ala yun, sikisi yan. Paksit ka lagi. Syaro di may nga kuwang nalang kuhiton sa pana ang isda. Magpatukob gini siya, nagpakuha man. Diara nakapagputog danggit niyang ising-ising nagpahipi sa bato. Gibirahan na nas pagsikop sa usa ka singgawng largo. Ayusa dako-dako biya nga danggit Nakakita po ta diaglain yang ising-isi. Nagayang-hayang pa porting pagkaayosa panaon. Asos paksit may pagkapana. Mao gini siyang danggit yang ising-isi basta maiwagan mo hayang. Porting pagkanindota tanaon. Okay daog ganing kuha batsi na ta. Subang na padong ang adlaw, sayo sa buntag ari ta ni dripikhan atong kuha sa dagat. Sakto kini pamahaw atong kuha. Dira tanan atong kuha pagkagabi Iyabo na dia sa atong migo. Ato nang pilian sa buging. Asos good sir kay atong kuha makasuwa gyud. Parisa na ni tabugok nga porteng pagkaayosa. Asos maglubog-lubog yung sabaw ni ron sa atong tinuwa. Ato sa ning hugasan atong kasag para makuha ang mga lapok-lapok. Ato man siya ilahi og luto. Nya kani atong isda og tabugok. Apikhan tanis pagtuwa. Matig ibang limpyuhan na sa usa ka singgawng largo atong isda. Pagkahuman agiwa-hiwa na po na sa usa ka singgawng atong mga materyales. Wa na daghang pasuntayag itak na natong kaha largo. Sugdan na natos pagluto. Butang ni dayon sa edible largo. Ato sa nipikhan una atong kasag. Isunod ay tanagisal atong mga materyales para maitos iyang baho ba. Amatik ipanglunod na tanan atong mga kasag. Ato ra ni pikhan sa paggisal ang kasag. Daog na. Pikhan dayon sa pag-ukay-ukay ikahuman. Pikhan na dayon tanas pagtimpla. Butang ang pangpalasa nga bitsin. Isunod butang ng asin. Butangan din atong sabaw gamay ikahuman. Daog pabuton lang tanang bubukal. Ukay-ukayon day gamay. Ikahuman takuban sa tantaran. Dira after pila ka oras natong hinuwat aloto natong kasag. Pikhan na tanas paghaon. Ato na ni isunod atong tinuwa. Itakang na largo atong kalderin dia. Ikahuman butangan din atong sabaw. Aw pikhan tanas tagaliog nga sabaw. Ato na ilunod daan atong tabugok para malata-lata ba. Iapay na lang po taniglono daan atong tama. Pagkahuman isunod ay taniglono atong mga materyales daan para igbukal maitos iyang baho pud ba. Okay daog tabunay sa nasa atong tataran. Ato sa nalatan atong tabugok. Dira after pila ka adlaw natong nilata atong i-check og humok na ba. Be ko no. Asos porting pagkaayosa nagbukal-bukal na pag-ayo. Ato kunong tan-awon og humok na ba. Asos goods ta. Grabe pagkalamiya sa sabaw naglubog-lubog. Ato na ni panglunod atong klase-klase nga isda ko sa sinulan. Ato na ipawahig lunod atong isda para di malata. Wa na daghang pasundayag. Ato na nang pikhan sa pagtimpla. Bitsin ug asin ra atong itimplana daog na. Okay-ukayon na ikahuman. Asos di batabas-tabas. Grabe pagkaayosa sa atong tinuwa. Porting pagkalamiya higupon sa sabaw sa tabugok. Di ka baylo sa humba nga sudan. Automatic di gyud na mawa ang tilaw. Gitilawan na nas usa ka singgawng da og goods ba. Asos daog porte kunong pagkaayosa. Wa na daghang pasundayag. Ilunod na tani atong dahon-dahon. Iplastar na tani daan atong hukaran. Pikhan na din tanas paghukad sa atong bahaw nga mais. Kaning may ipare sa atong bahaw nga mais sa atong sinulan. Dira iuna tani plastar atong kasag. Ibuyok na atong kasag nga ginisal sa atong kanon nga mais. Asos grabe porte gyud pagkaayosa ni ron. Ato na puning haonon atong tinuwa nga tabugok ug naay mga isda. Ikahuman iyabo sa atong hukaran. Grabe di matabas-tabas porting pagkaayosa sa atong tinuwa. Naglubog-lubog ang sabaw tungod sa tabugok. Di ara atong finished product katukob na sa tag mga labas-labas. Grabe. Awan ay daghang pasundayag tukbon sa naman kay gipanggustuhan na pagayong mga singgawng. Halabhab. Hababan pod. Grabe. Sinulaan mo dia mga singgawng. Ano? Tinuwa. Okay. Grabe sabaw mo dia. Grabe. Ay lupang. Isi Grabe tinuwa tabugok mo dia. Grabe. Tabugok. Ibin to. Grabe. Gibulot. Iyo. Wala. Init man, init. Sindiuin mo na. Gaway. Buong sigong. Grabe. Bumong gaway Sabaw niya. Grabe, di kabali sumba No? Isda. Malakul mo. No, Ganda ba? Ayuta. Grabe. Sabaw niya. Sabaw. Simbot na baw. Grabe.
Gigit na gigit. Lambay oh. Lambay. Ito. Pasag, pasag. Pasag. Sinulaan mga singgaw. Yun ta. Huwag na ako sa kasinggaw kay alam mo. Walang ikatumbas. Pasag. Sinulaan. Kisi Mia Sabaw. Sabaw po. Lubog ang sabaw. Lubog Magnilarang Pati agad kita yung tagtabugok. Sa may intin. Oh, Ngaon nga sigaw, ngaon. Mukob kan, mukob. Sagbot. Ano? Sag. Sag. Grabe. Sabaw. Sabaw. Terus tabugok. Terus. Sangcik naman. Pinaw. Kapinan. Kapinan mo sigaw. Pinain. Kapinan. Pinan. Isda. Buntog ba? Tugon. Okay. Apay na sa gul umang mga singgaw. Kita kayo nagdaan Laro sa umang ko, yumo kita. Mo Balabil na umang. Gaway yun. Ano siya mangunod? Gaway yun. Laro. Sagarns. Wala. Ako nakawantag, higop yun. Sabaw mo tante. Need big back up, kaya di may kahurot. Need big back up mga singgaw, kaya di kahurot. Asos porting pagkayo sa tinukbanay sa mga singkaong pagkalamia sa tungkuha sa sinulaan. Nyapik handri sayo sa dagat, di matabas-tabas, grabe pagkalamia, porting pagkalabasa. Makatukob yung gaglabas basta magkugi ka. Wanay na kang pasundayag, mag-shoutout sa tasatong mga singkaong. Shoutout kang Angie Sala Olson Bergmark, kang Daisy Caray, kang Jan Rison Villegas, kang Giovanni Ausa, kang Bart Ramon Alcaberte, kang Iris Ann Istolano, kang Raiden Nolasco Labidis, kang Fordix Almendras, kang Romel Kambal, kang Asiro Lindag Jose, kang Zansky Dizon Bakule, kang Jonas Plasibi Mangyaw, kang Ian Fernandez Maloloyon, kang Malilong Dayan, o kang Melvin Calderon. Shoutout na ninyo mga singgaong, comment mo mga singgaong sa atong latest upload. Adoro tamo ko ang first 10 comments sa atong shoutout. Diri lang takot mga singgaong, i-share ko i-like ng video para mas daghang tang matukob.